Ba, ito ang harap ng bahay nila dito sa dagat. Tapos, umisda kami maya. Nakain muna tayo ng ice cream. May ice cream. Yan ang dagat. Ito ang bahay nila. Yan ang dagat papunta doon. May inayos lang kami ditong bato. Apakan ba? Niya sa Tilambi. Ito ang bahay nila. Tapos, harapan namin dagat. Ito, lamig ng ice cream. Yan. Dagat. Ang dami mga bahay na dito, mga bay. Ang gaganda. Ang gaganda ng mga bahay na dito. Mamaya maglakad kami ni ate kay kami mangisda. Manghuli ng crabs. Ang gaganda na ng mga bahay dito sa tabing dagat. Puro bahay na dito. Hanggang doon. Dati pag maaga kami matapos sa kusina. Pag maligo kasi to sila bay, maaga sila mag-lunch. Kaya makaligo din kami. Ngayon, hindi sila naligo kaya gabi na sila matapos kumain. Lami unta ligid-ligid sa dagat para mawa ni mga pamaol. Agoy. Ang balas diri kay puti kayo ang balas. Yan mga balay, daghan kay balay diri bay. Daghan kay balay bay, ang tudit to bay, mga nindot na kay mga balay bay. Diya ang kadagatan. Kuan karon kanang hunas. Hunas mababa ang dagat. Kami di magpungko-pungko. Ang ganda na dito bay. Yan ang mga bahay. Daming bahay. Ang amuan na lang diha ang kinakamubo. Ang mga tapat, tagas na kay mga balay. Kuan ta mahadlok ta maligo ko tay kauban. Lawom ra ba kaayo ni? Lawom kay ni diri nga mutaas tama na dito. Kana dia bisag taob, ay bisag taob lawom siya. No mahadlok ta. Way kuyog. Daghan na kay mga balay diri bay. No, mga balay. Di dagat. Ya dito sa among atubangan kani likod man ni. Ang likod dagat, ang atubangan disyerto. Unsa man ni Unsa man ni mga pino? Kani unsa man ni ba? Kani ba unsa man ni Ni daghan o naandap din. Mura magkuan coriander seeds. Coriander seeds. Coriander seeds. Iwas tagkaog ice cream dia ang dagat. Kalami ikuan nya walay nangaligo ron, hadlok ta. Naidaghang mga alimango anang ang gipadpad anang balud. Dito manglakaw ming Atilambi taman dito. Agoy na puro balas ng akong medyas. Hindi na kayo mga balay diri bay.
kadagatan. Tara na. Tara na. Tara, managat na kami. No close here. Don't close. Ito na may bay, kumuha na may crabs. Ito agi sarado na. Kuan mga samin sa balay sa amo ang lolo. Samin man natanan sa tubangan bay, nakita kayo ang dagat nindot kay sa paminaw. Mangisda na may bay dai da ko grek di pangan. Sa tilambi gadad net. Ito ay. Na. Kamiran doang atilambi, malakas man ang alon te. No kayang ano ko dito? Pating? Saan tayo? Papunta ron? Dito naman tayo. Pero meron pa rin yung crabs na mabilis tumakbo? Wala naman. Wala yung nagkukutkot. Wala, yung dating hinahabol natin? Summer yata yun. Sige mga bahay, abangan natin ang mga huli. Makakuha tayong marami para may pang-ulam tayo. Si Ate Lambi, may flashlight siya sa ulo eh. Ang sarap ng tubig. Lo, ana, dito pala si Gilo. Dali, lo. Nada si Gilo, kuyog. Ito ang bukod. Diya ang mga balay, bay. Gabi naman, di ba? Alas 6 na kapin. Ha? Sunod-sunod ang kuwanin, hindi ba ako kabaw, manguha. Ha? Sige, ako yung maghawid sa mga huli. Ikaw, imuha ni. Ako litig hawid sa kuang kaning mga... Ito mga bay, mo nang atubangan sa amo ang balay diri sa dagat. This year to na bay, nga katong luyo dagat bay. Inaami diring tanom nga blackberry. Dia kani hinog. Hapit na ni mahinog di ay. Daghan kayo bunga bay. Okay. Daghan kayo bunga. Daghan kay bunga bay. Nagitawag na ko kay manguli nami. Di manguha sa akong hinog. Di ahikan ni hinog na niyo. Awasa raman ang akong kuan. Blackberries. Daghan kay bunga oh. Wow, hilaw pa. Kanang pula, hilaw pa daw na. Kung ngunani na ang color, hinog na. Diyaw. Ay, daghang bunga. Kanindot, no? Pero sa desierto ni nabuhi ba? Parang tag-init. Magtag-init naman. Di ay daghan kayong bunga na mungingi sa bunga. Niya mubo kay na siya nga tanong.